usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibuk Asia na nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon. SAYRI, uban nilang atong ni Noemi Truya Abarrientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, magkalingaw o labaw sa tanan, makahatag o higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nilang kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, tibuok kalibutan, gikan diri sa harang takben sa Sugbo. Maayong gabi kanatong tanan. Ako si Ryan Mark, kauban nato si Attorney Noemi Truya. Attorney. Hello, may gabi sa tanan, may gabi sa ato mga suki gyud nga tigtan-aw ray daghan man kay tag mga suki. Daghan tag viewers in fairness. I hope they're all okay after the election. Mm. Some are happy, some are not so happy, but we are happy. Happier. Ako, I'm happier. No? Kumusta man bitaw ka, Ray? I'm good. Like pagka, actually pagkagabi pa lang, kanang murag nakapila ko, ming hula, mga 60% naman, unya, kuan, ana naman, maklaro naman ang sultada. Mm. Ana, so, nya, dito sa amo ang lungsod, ingko, oh, pildi man ko ng midir. Actually, so, Ray, okay oh. Okay naman ko, nakatugra pero, din ko. Pero paspas kayo, no, kanang bago pa lang gani, kaning tanaw niya, in just a matter of 10 to 15 minutes, millions na dayon ang ningsun. Mura po kag ma-shock ba nga. Unya, you will be hoping, no, nga kanang inig-inig, abot siguro, o basta po dako nga percentage. Kayo. E na naman yun na, Ray, di ba, certain points sa kanang counting, kani, baluarte ni Kunsa, unya, iniguna-una ni mo nga, napamanila yung mga baluarte, but then, pag abot na yun, o pila, 40%, marag maumao naman yun. Mm. No? And actually, ako po, marag dali-dali lang po na naka-adjust. Mm. Kanang, it's a matter siguro of kanang accepting. Pero mag-denial pa ba yung kapagsugod, no, Ray? No? Part man yun na sa kuan, kanang part man yun na sa process siguro. Oh, maluyag yung ga. Initially, maluyag yung ga. And then I prayed in ko, Lord, parang pildi man ako mga kandidato, Lord. Mga so, dyan. I think you have a better reason why this is happening. So, yeah, it's, they will be done. In anak mag-uri mong prayer. I think it's also about your faith, man. Good kid. So, sige, all these months ba na, parang, I'm closer to God ang mugira kayo. Then, and ako sa simbahan, ang ako ang mag-build attorney is that kung unsay pagbuot sa Ginoo, dapat mo yun siya yung matuman because ang nanagis sa huna-huna nga na matutoy pari nga niingon nga ang tao mo'y magplano pero ang Ginoo man yun ang final approval. So, inana na mag-una akong mindset. So, mo siguro naka-move on ko. And also, another reason is that ako'y Facebook, so... Oh my God, ako na, apa! I cannot relate kung ano si trouble because ako na ibawaan go bot ko no kayrong Facebook. Kaya ang mga daugan, mga hambugera kaayo, mga proud kaayo, pang-awayon, ang pang-bash gahapon, ang mga pildiro, niya ang mga pildiro is magulanon. So, ang isun sa akong mind, right? Ang isun sa akong mind, ko nga, kaning mga Cebuanos, no? Kanang mga deboto, rabaning Senior Santo Niño niya. Mora gihapon niya itong attitude. Mm. Because if you're a devotee of the Santo Niño, every Friday, yun ay mong iyam-iyam na sa Basilica. May yung ka nga humble in prosperity ba na? Gracious in, ano? Humble gracious in defeat. Gracious in defeat. Humble in victory. In victory. Unya. Inana dapat ang attitude. Gracious. Pero para na ko, so, part man yun siguro na, unya. Unlike you, nga na I wala Facebook. Ako, I really kay, naapa man, makakita pag you can. Ay, wala. Actually, ako ang way of coping siguro, no, kay, kanang, ako, pasensyon sa Diyo kayo ko, I accept nga kanang lahi-lahi gitag kanang pananaw sa kinabuhi lahi-di gita all the time mag-agree and nagay mga annoying na mga very very annoying pero naman ko ka sa stage nga you have to cope pa siguro you're grieving oo kanang wakaganahi sa resulta and nagay mga annoying kanang grabe ka annoying mga friends and parente ba nga kanang para nako
magpadayon pa maghihapon ni silang mga fake nga mga post bisan pa og sige ang dahog na lagi mo ayaw lang sige padayon og post og mga fake. I've tolerated you long enough. Kuan unfollow ra noon ra dili ra gyud hinoon nga unfriend na uban kong ipang unfriend pero kana nang wala koy relationship nya ano ganing friend din ako siya nya nag-annoy-annoy ra man ni nako nya we don't relate di siya mo like sa akong post di po ko mo like sa iyahang post so I can't unfriend kay di ko ewa ko nang hinahanglan og mga friends ako ang lista ini anyway, di man po na popularity contest ang Facebook no nga padaganay og friends sa Facebook mao nang ako amang ko mangulikta og kanang daghan kay nga friends sa Facebook ako amang gani actually choosy kay ko sa pagpili og friends sa Facebook right and if you are my friend sa Facebook meaning I trust you I respect you no kanang i-search pa magani tamo before tamo ipang-accept. Background yes, check. Mag-background check ko. And if ever wag ito, narantay one or two common friend. Oy, ay ka! Mo PM ko anang a friend. Mayingo pa dito ko, kaila mo, honey. So, kato, I'm very choosy when it comes to my friends sa Facebook. Onya, just don't show to me nga you are, after all, not deserving to be my friend according to my standard. Kaya ako ama ng lista. Ako ama ng choosing. So, hindi ko ganahan ma-stress. So, okay. Di po, tang-tangon tikaw. We don't relate to each other, ma'am po. So, ana lang yung kuray. Wana na ko. Gikuan ako ang Facebook nga. Kanang pang-popularity. Kaya ang uban siguro, ang uban, mamaligay yung produkto. Mo na magig friend o Facebook. Naghan man nag-purpose sa siguro ng social media. For me, ang naagyan sa ko ang Facebook post kay I really intend you to become my friend so don't annoy me too much please be part of my kuan kanang healthy regimen kanang be part of my psychological health no kay if you would notice akong Facebook like actually di gay ko magpadungog-dungog di ko mangaway sa kuang Facebook mo post lang ko kung what I believe in and if you don't like it then fine but it's not even intended nga magpadungog-dungog or to hurt anyone's feelings so agi ko intention manakuan nga stage right kanang mag rant, magkanabang tanan imong gibati imong ikonda just because you want to hurt the feelings of the people you don't like. I do not use my Facebook that way, Manggod. Wala na siya, lingaw-lingaw lang siya. Kung na-offend ka sa akong lingaw-lingaw, I'm so that's sorry. That's your problem. It's your problem. I don't have any intention to. And I'm very kuan mangani ka ng sa kuang Facebook, right? I think so much before I click. Kanabang, dili ko ma-misinterpret sa kuang i-post. Okay ra ko kanang klaro na gud ni unya kamo pag imong misinterpret aw sige fine na gud wa nagkumahim sa ana pero grabe gud ta na in atong paguna-huna sa pagkuan pagpost sa Facebook before kana and it shouldn't be intended to kanang hurt anyone and mao gani akong giganahan sa message gani ni VP Lenny when kato panawagan niya sa iya mga followers nga kanang murag spread love lang yun unta ta and be kind to everyone and that includes our Facebook post siguro nga kanang you shouldn't be using your kuan kanang post to your privilege sa social media to be hurting people nga wa po kay intention to you know do that so kana ray siguro kana imuha nga kuan kanang wa jud kay Facebook as of now it's working for you for me it's working pa man hinoon nga napa koy Facebook nalantay mga certain coping and I think everyone is doing that daghan kay kog mga nakitaan ray nga they are actually kanang unfriending na or cleansing daw their kuan friends list so I think it's okay it's part of your kuan of your prerogative to do whatever you want sa imong kuan sa imong Facebook page. Okay, but ako ha, for the record lang yun ha, sa mga nananaw na mamuana nga, actually, na ako'y giingnan gabi eh, kay nalagin ngita, and siya, kanun saan mo siya mabalik sa Facebook, I want, ganahan kay kumaminaw, unsa iyang mga punto sa mga panghitabo, karon sa iyang reaction, ganahan kumubasay ko nga, hala, murag, dili pag yun ko mabalik karong tuiga or sunod tuig. And this is for the record, before pa, last April pa, because originally, for Lent, raman yun unta to, ang mag-deactivate kong Facebook, no, and a personal sacrifice, ana, dapat na kay i-surrender yun, and moto siya, Facebook, but eventually, mga after a month nga why Facebook naganahan bang ko pwes akong i-extend mo din ingon ako nga ako i-extend sa una pa so basig minis nga ang Ryan Mark nag-deactivate kay Pildiro no actually nakaset na siya dahan ako naginas at turning ko nga basig ini ka New Year pa kumubalik lagi ko dugay pa kayo na Ray murag I really miss you on Facebook so ang akong giingon nila na sa kung giminga mo sa mga post dapat mo tanaw na mag sayre every Saturday because I'm here I'm still the same person it's just we're na wala ko Facebook no?
Facebook. Nara gyud mi gihapon mi sa Facebook, nara mi sa Channel 47, nara mi sa YouTube. So you should watch us. Katumaga giming haw na ako, I'm here. I'm dishing the same kuan opinion and comments and reactions. It's just nga wala lang koy Facebook, and that's my advocacy. Actually, I was telling a college instructor gabi ing akong amigo ba, sir, gubot na kayo ng Facebook, sir. Oy, grabe man ka mga hambugiro sa mga daogan, sir. And kung gubot ka ng Facebook, then hawa sir, nabisag one day or two days. Also, I'm advocating kuan ka ng water fasting. Oh, gira. Okay ka nang, ingo sila nga, you're looking younger and fresher. Ingo, because I'm drinking lots of water every day, like 5 liters of water. And recommend gani 3 liters. Kani makita ni Ryan, natural ni, all natural. Dili, hindi somewhat siya ka natural, because thank you so much ako makeup artist. Nami ba makeup artist, humanda ka per day. Oo, but yeah, ang ako ang message now, kay gubot mong yung kaayo, toxic mong kaayo. I know it's double ka-toxic karon after the election. Toxic to siya sa una, mas grabe karon. Get out of the kitchen. Get out of the kitchen. Okay, get out of Facebook for a while. Mangan follow ra ko. Once again, na, if it's... I-follow ra tamog balik if I feel like it tapos sunod, ha? Oh, don't worry about kung naka-feel mo nga. Wa naman siguro nung mita na sa attorney na, wa naman mo react. Actually, don't worry. Time comes when I will follow you again. Ako kay, dili magyo ko, I'm a natural. I'm a natural person. Under the law. Di po ko unnatural. Kung dili ko ganahanin mo, block. No, but for now, we di taan na makaabot. Kaya walang ko'y Facebook. So, paningka mo dito. Actually, kuhan kayo ko. Very choosy na po kayo ko sa akong ipang block. Uh-huh. Grabe. Kuhan siguro, number one, siguro kung security problem na yun na nako siya, no, kanang tuyuon na yung kagtanaw to do something harm to you. Kana bang na-intention to do, pero di man na ako inanaka-feel nga nagay mo inana nako. So, wala ko'y ipang block nga. Actually, naipipila nga nako inana nga feeling, pero di nako siya rule nga mang-block yung ko og mga tao. I'm a very, very tolerant, good nga tao. I can actually taas-taas yung kay kong pasensya, no? Karon lang, kay risko patagikan sa kuan sa election, yan ang kapit ka annoying, niya it affects our kuan, no? Kanang the way. Actually, kuan po na rin, kanabang when I see their post, niya makawala yung respeto, and I'd like to maintain my respect sa kaniyang mga tao, kay parinte na ko, kay friends na ko ang uban, and I personally know some of them, nga dili man sila na anak, ano yung manig mga post. It's to maintain respect sometimes, nga basin og later on, may masmasa na sad mo, nga dili na mo magsigil post og fake, dili na mo magsigil post og misinformation. I'll check on your post next time, and if mo qualify na po mo balik, nga kanang matanaw mo na ako, and then I'll follow you again. Grabe kang screening process, yes. Dili. Looping pang Miss Universe og Miss Kuan World. Oh, okay. My Facebook my Facebook page is my privilege, no, and I'm free to do whatever I want with it. Kaya ako aman, as long as, of course, I don't violate the law. You are not libelous, you are not kana mga within lang sa bounds sa law. Pero otherwise, kita ang editor sa atong kaugalingon nga Facebook post, no? So, whatever is there actually reflects us on us as a person, intentionally or unintentionally. So, maunang be very, very kanang siguro circumspect sa inyohang mga post, kay bisan pag dili ninyo intended nga mauna ang mugawas ninyo as a person, maybe sa uban inana ka, maunang careful lang yung kayo ka sa imuhang pag-post. Ako, okay. Madawat lang po na una ko ba nga, ka na may misinterpret yung ka, okay, fine. Okay, basta for me, kung ganahan mo malinaw ninyong kinabuhi, get away from Facebook, because pwede rin gihapon wa kay Facebook na lang kay Messenger. You can still connect with your friends. You know, you should still communicate. Mura siya importante ang communication, open communication. Facebook for me, gira na kayo. After 2 months nga wala ko yung Facebook, I think it's not essential anymore. So, if ganahan mo malinaw yung kinabuhi, kay samok pa kayo karon, dapat mo pahuway sa mo sa social media, because it's really damaging sa mong mental health, sa mong emotion, and everything. Makabati na mag-unag now.
look at me. But you, yeah, I agree with Ryan. No, if you feel good about not being in social media, then do it. No, yes. Actually, di man gitinuod essential. Sometimes lang ako kay I use it to kana makakita ako, maka-update ko sa mga tao whom I haven't seen in a long, long time. Yeah, kana maka-feel magkag familiarity po sa mga tao no nga. Bisag wa yun mo actually nagkita, kay ba ka what's happening? Medyo chismosa po dai ko in that respect. Pero kuan manggood kanang that's how Pinoy manggood taray kanang that's a way of kanang getting close without actually being close nga kanang physically nagkita yun mo. Pero yeah, siguro kuan nang yun ko nga pagkatao kanang ganahan jud ko maka update po ug makakita sa tong mga friends. Okay, basta kamo pag social detox mo bisag during weekends lang, try it and see the difference. Moana, karon kay nagbuto-buto ra basta gyud atong kuan. Ang atong topic karon ang mga reaction nagbuto-buto, I'm sure. No? So ato ning isgutan karon tawo ang atong pangutana attorney. Naghan actually kayo ta og topic nga nindot isgutan karon kato si ang designate na ni kanang VP elect Bongbong Marcos kay si Sara no VP elect Sara to be DepEd secretary and she's proposing for mandatory military service for those who are 18 years old and above. So nindot mo siya nga isgutan. Actually karon ingon man ka nga kani kahangi propose ni Presidente Duterte nga kanang mga party list group wa naman ni mga gamit, so ingon siya nga kuha na tatawo na lang, abolish na lang. So mo ni atong pangutan na karon sa tuwa mga audience, right? Ang ayan na ba nga i-abolish ang party list system sa tuang nasod? Nga naman! Yes, ato na to kiyon after this break. Yes. Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na, gikan ta sa overtime. Di sa kong ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Mag-glockdown rin ko. Mga batanon nga mauahin akong glockdown, kay kusog na kumulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy, kay nindot ka agresulta. Dagang kayo salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Okay, welcome back sa tuang grabe nga debate karong gabi. Una no ang grabe sa kay sa attorney nag dagyog notes dire. As in, bisa kabugada na tanom mo basa ba yagi hapon ta. Gawas ko dun is bar exams. As if I study like I'm preparing for the bar exam. Dali kining trabaho sa abogado ra. Ang pangutana unya. Ang lang gyud na matuon bahin sa party list. Pero before tamo proceed, stand ba ni ayaw i-abolish. I will explain nga no ang history sa party list system. Kaning party list system, representatives ni sa marginalized sector nga tua sa Kongreso, apart from those nga ato ang gibutaran isip kanang representatives nato per district, di ba? Kaya naman tayo butaran sa mga distrito, naapoy nakit-an ang ato ang constitution nga actually ang mga framers sa 1987 freedom na to, freedom constitution, no? So resulta yun din sa pagkatalsik sa una ni Marcos nga gihimo tag bag-o nga constitution niingon nga kinahanglan yun nga kaning mga marginalized sectors, kaning mga example sa marginalized no, mga women, mga children, mga peasant, mga workers no nga walay probably ilahang interest will not be represented in Congress, kinahanglan na ani sila ilahang distinct nga representative mga nasa laylayan. Yes, and other countries are actually
doing adapting it. This party system niya ningon ang ato ang mga framers sa 1987 constitution nga nindot nga ato puning idugang ang mga party list representatives other than kato mga district representatives nato mga representatives manghiapon ni nato sa kanang certain geographical area. So if nakabutar mo first district Cebu province, second district sa Cebu province until fifth district and then lone district sa Lapu-Lapu, kana per area na siya. Pero ang party list representative nato is kanang they are voted upon by sa kanang all over the Philippines. So natay mga bayan muna, nay mga Gabriela, APEC to sa una sikat pud si Bac no sa mga nagkalain-lain nga party list representatives representing the marginalized sector unya over time 1995 actually 1987. Pero pag 1995 pag yun nga naatay balaod on party list no under President Ramos 7941. Yes, oo, taod-taod kay taas maguda siya process right di man na. Kung ato nang ikuan sa constitution, kung naay provision sa constitution ana, kinahanglan mo nag enabling law, kanang kinahanglan na separate balaod para ma-implement na nimo. Mao nang naay separate good nga party list law. To reflect unsa good ang spirit sa constitution nya ma-enable gyud siya no. Pero it was not until 1998 nga naatay first party list election. Nag-election ta nga naatay gibutaran nga party list group. So ang number one ato sa una was APEC, no? Murag base sa ato ang research. And then kada 3 years no naatay gi-elect nga mga party list representatives. Ang over composition, time, actually they compose under 20%. Sa ato ang kuan sa ato ang balaod 20% sa House of Representatives. So there are over 150 representatives, district representatives. District representatives, so 20% of that, so around 60 plus. Oo, mga 63 daw, this party list 2022. Representatives. Oo, so ato anang giboto. Kani sila giboto ni sila kanang dili per district, pero world nationwide. Tibuok nasod na sila nang giboto. Kung makagarner sila og at least 2%. Vote, no? Mao na ang naasa to ang balaod. So, 2% of the total number of votes. No? Votes cast for the party list. Oo. So, kana siya, i-compute. Actually, until karon, actually, libong biya yun. Kinsa yes. Ang mga kuan, mananao karon, hangto di mahuman, kay i-compute man. Although, nanago kay mga front runners, na mga bag-ura ba kuno karon, ang mga nasood sa party list. O niya, mao lang giniray, ang una yun na concept ani magong party list, they should be representing the marginalized. Kanibang underrepresented, kanang manay mga interest, pero dili madungog kay ang naa magdala sa kongreso, kato mga traditional politicians. Mauna nga dapat huwag tango na yun na. Ang party list system. Actually, over time. Kaya naabuso. Over time, right? Kung ano yun, no? Kanang nausab na ang interpretation. Dili na siya necessarily marginalized. Kuha na lang, as long as na lang kay girepresent na particular interest o any organization, pwede mo mag-party list. Mauni ang pangutan na karun. Kay, naghana mag-criticism sa how it is being implemented. Na nag-iniingon nga, ay, tangtango na lang na niya, ako pa sa composition, right? Dili, sad. Kay para na ako, mubalik ko sa essence. Ikaw ra ba, unsay mo ang position? Ani? No, ay, dapat wag tango na yun na because we're just wasting our kuan and that's redundancy kung sa labor law. Redundancy na trabaho. But atuloy, iklaro, attorney, originally, nindog na siya na concept. But there was a case no sa 2015 case Banat versus Comelec. Oo nga kanang ningon ng Supreme Court. Actually daghan og kaso tulo, duha ka or tulo ni ka kaso regarding sa representation unya pag 2013 mo na toy pinaka final pinaka last nga case nga niingon nga ang kaning party list representation does not necessarily mean marginalized group. Ang giingon is pwede ra mo represent lang kag particular interest. So you could be any organization unya dapat member ka for 3 months ba? Yes. 90 days? Na-represent na ay kuha, na-requirements. Member ka of that sector nga mong i-represent for 90 days or ka ng organization and then you can be a nominee already. Muna siya nga na bulabog ang purpose good sa kuan sa pero party list representative. Pero pinakauna good, nindot good niya siya it's actually, ano, for me, it's a novel concept, no? Pero nanundog sa tanis other countries, sila giuna, no? Naay ubang mga countries nga naagay mga party list system precisely to give voice to the marginalized para ma-ensure nga tanang sectors ma-represented sa kongreso, sa legislative bodies, no? Kailan-lain mag-legislative bodies ang mga nagkalain-lain nga nasod. Sa atoa, naatay lower house, naatay senate. Ang senate is at large, kuna siya, 24 kabuok every
6 years, tag 12 na. Kung kabantay mo, 24 atong senators, pero tag dusi-dusi rato ang butaran every 3 years. Kimura man na sila ga-interval to ensure continuity. Ang party list is in the House of Representatives. Unya, naagin na sa ito ang konstitusyon, ang party list system, kay gi-ensure yun na nga ma-represented ang mga nagkalain-laing sector, especially the marginalized. Unya, mauna. Yes. So, because nabulabog naman na siya, wala naman nagkadimaog yun ang concept, na hanaw naman yun ang concept, unta, nindot ka concept. Ato na siyang wag tangon because I realize na redundancy naman na siya because nagtudlo sa na siya nga magtinapulan ang atong mga local officials, no? Kay, di ba, like, sa barangay, magsugod sa barangay, nanabigyan din yung mga committee on women, committee on tourism. Nag-abot nimo sa municipal council na sa dito another committee and also kana sila pwede naman na sila mo imong gamiton nga sila na mukuan mo tap ato nga mga sector aron na gyud sila trabaho like kay ang concept magud ang nahitabo magud karon reality ni siya ha and sorry na lang ninyo kung inyong magipang butaran mao ra gihapon ni buhaton sa ilang term karon nga 3 years nga buhaton like sa municipal council mutunga ras session. Pero because ang session is once a week raman na siya, ang inyong mga gipang butaran ng mga konsihal, tuwa dito away sa kuan. Tuwa silang mga negosyo, na silang mga, unsa pa ilang mga other extracurricular activities, mutungara og mag-session and mutungara og ting sweldo, mukubra sweldo. So, wag yun na sila'y trabaho. So, ato na wag tango ng party list, para na sila'y trabaho. Kaya naman na sila mag-ipang hupta ng mga committee ba? Unya, kung imun na tanawin, unsa may nahimu ani nga committee on education, committee on kuan. Like, for example, committee on youth, ana, na may SK. Oh, na party list for youth, unya, na may SK. So, wakay, di makalihok ang SK, di makalihok ang kaning mga committee yun. So, dapat kani sila mga inyong konsihal. Like, for example, committee on education ka. So, dapat imo dyan ang tanawin din na imo locality nga. Unsa man akong mahimo ani for education. And then, imo tong rumbuhon dito imo mga district representative. No, and ana, for me, muna siya ang akong kuan nga. Hawaan nila na, uy, kadaghan naman kayo gipang swilduan nga. Wa man ininarbaho in taong mga kuan. Kaya mo mag yun na dapat ang trabaho sa si imong gipang pili in taong yung mga konsihal, konsihal sa barangay, konsihal sa lungsod, konsihal sa probinsya, why mga trabaho? O, nanga-elect lang because sikat, dato, and all, and puntanaw si kas composition sa mga party list karon. Akong ibasa ganina sa Rappler, mga unom ka party list nga, most likely makakuha just naglingkuranan, 1 or 2 seats karon nga 2022 election are from kuan political clans, mga adunahan ka, ay, mo anak ka, ha, muna yung i-represent, pananglitan. For example, or himi kang driver sector. Ana, kaninga sector. Pero millionaria siya. Hindi na siya driver, millionaria and all that. There was even a research. Millionaria. Para tayo distinguish yes, the sex. There was even a research sa, according to Rappler, natoy research sa mga UP students, duha ka UP students, in 2012 nga, sa House of Representatives matod pa, kasagaran nila mga milyonaryo ang ilang worth is 2 million at least 2 million so mga milyonaryo gina mga kakongreso ni ana gito na ko diba saan yung article saan nga I think anak bayan siya na nominee or president ba to siya in siya na ang mga tinuod yun nga mga kuan mga tinuod yun nga mga marginalized sector representative meaning kani mga party list good ba nga tinarong yun dinius yun nag-abot dito sa kongreso like kani nag-abot na nila dito nag-humana mamili naman ang opisina magpa-renovate nindot kay mga renovation yung makain ka nga party list pa ba yun? Party list pero unsa man yung mga opisina ha grabe man kay diri ka dato grabe man kay ni ka luxurious ang office so for me wala na uy in fairness mo agree kung President Duterte although maglibog sa ko because in 2016 iyan na ning erase nga we should abolish that and then paglingkod niya ha 2016 ato na nang i-abolish nga wala man nahilo man there was 6 years he has 6 years in power. Presidente gud siya in power. Nganong nahilo man siya eventually and then mora man gihapon nga mga narrative siya na yung mga dato tanan giabuso na kay mga milyonaryo mga nang lingkod mga representative yun dili yun from the kind of marginalized because, dili yun mga right, pobre and all that right. Karoon itingog na saan this party list nga he was referring to mga party list sa mga dato were all supporting him iyan yung mga allies sa iyang mga allies or ni ally na lang nila to so that they will be in power no mama
strengthen pa ilang power. Actually, Ray, dili ko mo agree atong imong giingon mo, nakapatapol ra ni sa mga supposedly representing kaning mga different nga mga tao, no, nga they should be truly representing the interest sa mga tao sa ilahang mga siguro kagikan, etc. Para nako, Ray, kanang it is banking on ideal nga which is not really a reality, that's fantasy. Maugani nang gibutang sa constitution ang partyless system. It's actually a critique, it's actually a recognition nga dili all the time nga dalon sa mga traditional representatives sa Kongreso ang interest sa naa sa marginalized. So it is to ensure those in the marginalized sector nga ma-represented sila, ang women for example. Kisa may mudalaan nila maghuwat makag naay women nga representatives, kung mudali, what if wala, pero kani sila naa sa party list. Actually, once they present themselves as representatives of the marginalized, they are really expected to make laws for the marginalized. And kanilang, in fairness sa mga marginalized nga sectors, mga representatives, no, mga partyless representatives nga ning represent og naa gyud sa Kongreso, like the ones I know, naghimo baya gyud silang mga balaod nga very significant, very representative of the interests of the people, and very actually helpful sa katawhan. For example, ang Gabriela, they were actually instrumental and part po sila sa kaning crafting sa tuang balaod against trafficking in persons. So, kana women man ang issue, women and children man ang issue. So, appeal sila. Lain-lain nila is kaning vouching nga law. Appeal man gud ni violence against women and children nga balaod na to, no. Kani mga partyless representatives actually makatabang nga maduso gud ni mga balaod, which normally dili ni ma hinunduman, dili ni craft, dili ni ma forward kung walay necessary support from those sectors nga kinahanglan kanang maugi moduso para nila ug maoy kanang conscious enough to represent them. For example, akong gitanaw noon sa record ni Representative Colmenares at the time ning dagan siya senador, but then at the time nga he was representative of bayan muna, daghan kay siya nahimo nga balaod, right? For example, kaning sa social security system nga nadugangan og 1,000 ang kuan ang kanang pension sa atoang mga beneficiaries. Actually, yahana no niya kaning appeal na po sa na-pass po niya kaning makakuanta, kaning makadawat ang mga notices sa kanang na mga disasters. So law requiring warnings through text during typhoons and disasters, RA 10639. Actually, 10633, kaning special election precincts for persons with disabilities and senior citizens. The law allowing media to vote before election day, RA 10380, mga human rights laws. Kay bayan muna is actually pagsugod ani human rights ang usapos panawagan anila. Daghan silang napasar ng mga balaod, nga di ko kaingon nga kani nga mga kind of partyless groups are useless. Na ay mga partyless representatives who are still forwarding the interests of the marginalized. And in recognition sa imong giingon, nga gigamit naman ni sa mga politiko, yes, that is true, gigamit. That's why the solution is not to kanang abolish, but to amend. Atong usbon, unsay nakapadipiktuso ani ato ang partyless system. Dipiktuso magi siya, and grabe ka dipiktuso, no? Magtanaw, itaw ka, magsakit imuhang dughan, kinsay mo daog sa kanang election ka. Mga mistiso, ayo, mistiso. Uy, kung mga nito, nagpanit ani, uy! Naamang po doon, yung mga marginalized na pero mistiso, mistisa, mga gwapo-gwapa. Okay, yung siya, kung mga dato, ani, mga pamanit palang daan, uy, this is fake news. Ang ako kayo ginauna, Ray, nga kung mo amend man ganita, ani, ako, I really would not kanang ko ano, kanang stand for the abolition of the party list. Ato lang ni amend to make sure nga makasulod ragyod sa kanang ato ang party list system katog yung truly marginalized. So probably, dili na to silduan. Or dili na to kuan. Narabay kanang proposition ro no nga dili na kanin na to silduan ni mga managans gobyerno, no. Tanaw na to managan pa ba ni sila. Siguro, kanang ang akong una-una gani karon kaning naa sa party list representatives, naon kaha nato unsay income category ani nila if they are really in the marginalized or underrepresented nga sector. Kanang somehow there must be a system of correcting sa grabe nga flaw sa tuang party list system sa pagkakaroon, no. Kay tinuod man gyud daghan gyud ning sulod nga mga actually ko ani backer giback ni mga traditional politicians, mga political dynasties, military, no, which are being
used to red tag some of the kanang party list groups. Kanabang awayon ang laing party list representatives nganing represent sa marginalized. Kanang kuan kayo ray, kanang gihimo na gyud nga traditional arena ang party list system. But that is not a reason nga nung atong, atong tangtangon ang party list system. Tungod kay maulang yun ni ang venue nga katong mga naningkamot in town nga mga marginalized makasulod. Kay kung ari ka sa traditional nga kanang awayan sa election for district representation, maglisod yung town ato ang mga party list representatives. I mean, ang mga marginalized nga mga grupo nga makakuha representation. So para na kuray, the correct good nga kanang remedy to the defects that you are enumerating is not the kaning abolition but the amendments ato ang party list system, party list law. For me, dapat yun na siya abolish because ang ako mas maayo gito kaning mga LGU officials mo ni sila manglihok lagi kaning mga local officials because this is nationwide, this is kaning party list supposedly is nationwide pero limited raman sa sila din ha kung asa nila maadto didto nga kuan nga area nga kinahanglan yun yung representation or yung mga problema whereas kung ari ka sa local officials mong i-push nga kinahanglan mo trabaho gyud ka din ha unsa may imong committee ba dapat imo nang barugan kung unsa imong committee ba kung ikag committee on women and health dapat imo gyud tan-aw din ha gikinahanglan na imong kuan niya imo na ipasaka dito sa next kinsa man ang next nimo from Cebu City Council for example no congratulations sa mga dumadaog din from, and represent the kuan interest of your yes. people truly yes so sa Cebu City Council ikaw panalitan imong committee on education nga mo ana ka nga kinahanglan diri sa edukasyon kinahanglan eskwelahan kay ang ubara basta mag-ilog rubos ang patokon ng eskwelahan kay ni mga SOP no sorry sa mga naigo din pero reality din siya. So, kinahala ng eskulahan diri asang bukira diri Pulang Bato. Kanang Pulang Bato, more progressive na kayo. Unsa pa'y mas layos Pulang Bato yun, Ana. So, ang imo buhato na imo dyan ang dok-doko nito panangitan. Pulang Bato is in North man. No? So, North Cebu City. So, hindi kayo baon mo dito. Kinahala ng eskulahan. So, ikaw, Committee on Education ka sa Cebu City Council, imong dok-doko nito si Kuan. Kanang Congresswoman-elect Cutie Del Mar. Ako na ba nga amiga? Amiga na to. Iba ng dokdoko dito si Cutie. Yes, congratulations. For me, di gina sa mga PLD attorney. Kay mga may gina silang tao. Has sa pagsugod pa sa papa, no? Inana lang. So, imo nang dokdoko dito nga. Congresswoman. Kinahala man taong tag-eskulahan. Dapat diri sa Pulang Bato tukuron. Ayaw nagtukura din na diri nga area. Kaya mas nagkinahanglan ni diri. Atong tanawon yun ba nga nilihok yung ganya. Kamu din na would go together and unite. So inaana, dapat. So ang district representative, muna na mo bit-bit sa imong concern din ha. And also, naman sa mga other commissions attorney, like Commission on Women, Commission on Youth. Kaya sila din magkinahala rin mga kaana nga na yung proponent dito sa Congress. So mga amigo yun ka, dapat mang PR ka nagmaayo dito sa mga kongresista nga. Ha? Ni siya, babae man ni siya, empowered women. So, kinahangla ni siya o ganang, pwede siguro ni siya mo bit-bit aning among gikinahanglan nga balaon para sa mga kababayenan nga nakita sa Commission on Women nga mo'y gikinahanglan yun na to or maputiktahan ang katungod sa mga kababayenan. So, for me, muna may kong ardendency naman na yan. Nagtinapula namin noon ang dapat yung manglihok din na sa mga local areas or local districts. Kay Bao Karay, you'd be surprised no how much our party list representatives are working very, very closely with our mga politicians who are sharing the same advocacy and this makes the issue, this makes the kaning advocacy of the marginalized stronger. No, kanabang mangita ka, kung naamang ko ka sa Kongreso, naka diri sa local, no, nindot rapod na, kato mga konsihal na to, mga nang daw, congratulations, you should be working for the interest of your constituents within your particular nga LGU. Pero kaning naamang ko sa Kongreso, nationwide, manggod ni siya nga mga issues and concerns nga dapat i-address sa Kongreso, himuag balaod. And nindot ba kayo working relationship ang ato ang mga party list representatives? Example, ang kaning mga advocacies na to for children, mga balaod na to for youth and children. No? Actually, kanang nindot o kanang support nga gihatag, kung dili man sila yun ang proponent ani nga mga balaod, together with kaning mga district representatives, right? Kanang it will strengthen gani the kanang call for better governance kung naan yung mga party list representatives kato mga tinuod po nga dili lang pamulitika ang ilahang ianha diha kana maka-admire gid ta sa advocacy and it provides venue ang kaning party list system nato diha sa Kongreso it really provides
one of the kinagamyan nga mga venue sa ato ang mga marginalized sectors nga madalag yun nga to sa Kongreso ang ilahang interest, ang ilahang mga yungungo ang mga panginahang lanon sa balaod nga kanang ma-given attention to by our district representatives. Unya, I'm not saying nga tanan mga district representatives insensitive, pamulitika, ragyod. Kaya bisag kanibaya sila kung nindot og working relationship ang ato ang party list groups, unya gidagod ang interest, makabig man po ni sila ray. Maunang from time to time, makanotis mo, nga kanimo ingong kang hala, mga progressive man nga mga party list groups, unya nga nung nagkig-alay man ni sila aning mga noted nga mga political dynasty or noted nga mga kanang naay mga questions sa ubang issues, pero in some issues, madara man because kaning mga party list groups na to are trying to work their way into the kanang legislative system nga madalag yun, unya, you know, ang kanang pagkig-alyado, ang pagkig-istorya, pagkig at one point unite on some issues aning mga district representatives na to is possible because conscious ang ato ang mga tinun-anay nga party list groups nga nagrepresent gyud sa mga marginalized groups nga kanang makigkuan gyud ba i-forward gyud ang interest sa kanang sector nga ilahang gi-represent, and that's actually a very very beautiful experience sa ato ang party list system. That's why ako digyo ko moingon nga i-abolish tungod lang kay gi take advantage na sa mga dagko nga politika, mga dagko nga politiko, traditional dagko politicians, mga political dynasties. Kay kung ato ning tangtangon, wa na gyud dinoon ray kung unsay kinagamian nga light gatong makitaan sa paghimo og kanang mga nindot nga balaod para sa marginalized, mawala na gyud dinoon ray. We are totally eradicating it. Murag ato na yung gipapa kung naa may gamay pan lang kahayag nga pwede pa nato makitaan diha sa ato ang legislature. So for me, kung naa may depekto, atong kuan, atong i-correct, natay problema sa mga political dynasties, nga gihimo na lang na nilang extension sa ilang pamulitika ang party list groups, then let's correct that. Nakita naman nato ang diferensya. Make sure nga dili na nila gamiton, eliminate those party list groups. Basta for me, sige, si attorney kay amen, ako abolish gudero, mang lihok yun ato mga local leaders din ha. Dapat pakita gyud din nagtrabaho. Karon ha, 2022, maghinihini na tag-usab oy sa ato mga kinabuhi. Kung na-elect ka, salamat in town. Kung namalit ka boto, salamat gihapon. Pero kinahanglan nga mo trabaho gihapon, mo trabaho din yung tinod. Ay, religious nga pang-trabaho niya. Yes, hindi yun na mapakawas. Paglam, ato rin ang iampo, idagot na itong kandila sa Santo Niño, mga tapulan. Anyway, naghan kay reaction grabe, and let's grabe, see kung unsa yung reaction sa mga tao. I think I'm winning this. You think? May ikaw na. Unahan ako ba sa mga ginuko si Susan Capistrano Paduga. Yes, we have already did the Congress to represent the marginalized. Not necessarily. Oriel Gisadio. Yes, definitely the system no longer serves its purpose. No actual representation of the marginalized sector. Na alagi. Helen Duhiling i-abolish kay Usi Kwarta sa gobyerno, mga politiko, ragihapon, kagiya, anang party list, misamot sila kadato o laray. Like for example, na chukoy na ibawaan ng party list ray, nga namalit og boto ray. Like for example, di ba there's a party list representing the mga athletes? Pero katong nagkagugot atong mga athletes, wag yun, ang ningog ng mga party list representative. Atong paninglan. Oh. Nani si Ernie Ann Mayol. Yes, exactly. It's being abused and no longer serves its intention. Moreover, it does not represent the marginalized sector. It's a waste of taxpayers' money. You just refer to the katong mga politiko, mga dynasty, ng mga party list. Ha, I really know that there are those who are representing the marginalized also. Daghan kinilaban ako. Wapa may nilaban. Aba ni mo attorney. Si Jose Garcia, ang ayan nagyod kay kadaghanan dili na marginalized sector ang gidala kung di ang ila ng kaugalingong interest. Ang uban nga party list ila nang gibaligya sa mga adunahan aron maprotektahan ang ilang negosyo. Si John Chris Alvi Migiso, go to federalism. Ang ayan jud ingon si Rafael Lapay, ang ayan jud nga wagtango na ang party list kay kasagaran gigamit lang na sa mga dagko nga mga politiko ug mga kaalyado nga mga komunista para silang kaugalingong apil mong komunista. That's an allegation. Para silang kaugalingon nga interest ug wala jud tinud anay nagrepresentar sa mga marginalized kay walay tingog sa Kongreso. Mabuka lang baba kon manghuyab. Huy, usik-usik lang kwarta sa gobyerno sa ilang sweldo. Guy, Ginoo. Rosalina Elaya Cartisano, yes. Jerry Laponiete,
Ang ayan na gyud wag tangon kay gihimo lang nilang pangwartahan ug wala magbuhat sa ilang katungdanan isip ko sa ka party list. No, no how. Sooner the better. Didn't serve its purpose. Dominated by recycled, rejected politicians. Lakin sana. Evercrest. Wala lagi gipasabot ana lagi. Ingon si Evercrest property resources abused privilege. Stop party list. Exclamation point. Ronnie Tinio should be abolished to any party that solely support against the government. Di ba siguro? Wala siguro support against the government, no? Siguro, kung kuan kung naagin din sila yung mga panawagan nga kanang i-abolish ang gobyerno or kanang in the context ha nga kanang rebellion or kanang nagyon ni krimen yun and then naamay ko naman tay revised penal code. Ingon si Ernie Ramirez Manco dapat lang kasagaran kung dili man minugna lang sa mga political clan sa nasod nagpakaron ingnon lang nga nagrepresenta sa mga pundok o hotong nga in town ultimo nilang giingon nga representante wala gani makatagamtam dili makiangayon sa mga tinuray unta diha nga uyamot sa atong katilingman mugna og balaod nga in town pipila lang ang nakapahimulos mura og uhong in town kalit lang mitumaw tinuod pero tingdaghan ang mga nang party list mo ano ko nga 130 plus ta karon no 177 party list wa na makuan wa gyud na ma screen and yeah sakto gyud na kuan gyud na kasagaran sa punto manggod nga gi-raise diri ray is kanang gigamit ra sa mga politiko katong tong istoryahan ganina gigamit sa politiko naay kanang mga party list representatives nga dili gyud worthy mga recycled etc. Defect gud siya sa party list system, right? 177 party list groups accredited by COMELEC for 2022 elections. Paul Jack Dabed, yes. Ana Dolor, alis na ako maning classmate. Uy, pag mascom sa badyan ba? Ba really? 100% yes. Si Alexis Wapano, ang ayan, ingon si Ednel Shaton, yes, si Anthony Lim, mas maayo, gigamit ra liman ka, anak Arroyo, representative sa mga gwardiya. Unsa hibaluan niya, agi siya o guard, o naa ba siya agency? Mauna! Probably na agency. Di, makasabot yun ko sa criticism, right? Kanang, kuhan yun siya, grabe yun ang pag-abuso sa party list system, but still, it's not for me an argument, katangtangon ni mo ang system. Ingon si Lang Mi Lang, unsay gamit sa uban nga party list? Nailhan ako nga party list kay ang co-op not corajon. Ingon si Gonfrex, yes, abolish. Ingon si Iris Dasasi, ang ayan jud sa muksamok las kadalanan. Sigra lila rally bisag kinsa presidente puro so pang actually kanang rally. That's part of democracy kung why mag-rally, why mo makiglaban sad sa imong katungod. Ato lang hatagang chance ito mga rally kay kita mo dawat rabi tag limpyo kung watan ni kuyog sa rally, dawat rabi tag limpyo kung unsay ma-achieve anang purpose anang rally. So pasagil na sila din. Example yun na kung aning mass actions, right? Kaning mga, muingono, kaning mga pikit-pikit. That's traffic. Kanang kuan is, dili na kanang 8-hour labor law, right? Kung wala naging sakripisyuhan sa mga trabahante, sa una, wana ning pikit, wana nag-mass action sa katong mga kuan panahon, nga issue ng 16 hours nga trabaho, waon tatay 8-hour labor law karon. So, beneficiary ta sa kaning mga rally-rally, yes. Kaning mga mass actions nga himuon, aning mga giingon nato nga mga critics. Pasagdila na sila kay dawat lagi tas limpyo sila into nagpainit dito. Kita na appeal tas kahing, no? Yeah. Okay, ingon si No Villa Gonzalo, yes. Si Maria Teresa Luxin Giwanon, ang ayan na dyan, wa manay kapuslanan si Manny Pads para sa ako, tanan, aron angay. Upo may nilaban na attorney. Wait. Wala lagi. Pasabot lang yun, Ani Rino, nga wala pag yun na masabti ang party list system. I could understand. I have the same sentiment ka. Muana mo tama, may magwa nala. Pero, maugito ako, Ray, da kanang kinagamian nga suga nga pwede na itong gamiton, ayaw pag nga. Maugin na ako ang kuan, akong symbolism sa party list groups nga genuinely nag-represent sa interest sa marginalized diha sa Kongreso. Ingon si Inerio Harina, pwede wag tangon ang party list system sa itong nasod. Akong tubag, wala may gikatabang sa itong nasod ang party list. Ugma lang sad ko ninyo tubaga sa SAYRI debate 7 PM now I'm tubag ninyo mana giko anang attorney ha gipang discuss na nato ganina ingon si Colgate yes si Jingoy Rosal big yes ingon si Chona Bagyo i-abolish ng party list nga lip test ay lain sa nahi mo democracy man in Philippines ayaw na i-appeal ang party list nga maayo og toyo og tumong sa lang pangumpanya di man ka makaingon nga lip test kay ang nagkuan man gyud ang inyong mang boto kung mabutar mo ana
din musod na sila makakuha sa 2%, no? Pero kana ray gani kanang unsay pasabot ninyo sa leftist o sa pasabot ninyo sa communist, kay kung ang pasabot ninyo is kato nagdala ra gyud sila, kay kung tan-aw ninyo unsay legislation nga naa nila, kung nagdala sila sa interes sa mga estudyante, nagdala sila sa interes sa panlitan ang bayan muna, o katong naghimo sila balaod for special election precincts for persons with disabilities and senior citizens, ato ning tawagon nga leftist tungod kay gikan sa mga giingon nato nga leftist nga mga group. I think that is kanang ku ano, kanang epekto ni sa grabe nga misleading misinformation nga gihimo against mga grupo nga mga progresibo. Ingon si Jared Yano, yes, si Dodong Hildong Osik, Osik ang kwarta ana unya, di pagyuta mga taxpayers ang nakagamit ana. Si Roy Rodes, yes, Joseph Orgat Salobre, grabe daghana party list jud. Ingon si Loloy Bisaya Ardinio, yes, unya mabalik ta diri mi si Babaw, no, kay daghan ra ba ni sila. Daghan kaayo actually og reaction ang ato ang pangutan. Unya wa ka jud nilaban nimo. Oh, it actually manifest, no, nga unsa gyud nga wa ba gyud ta kasabot sa party list kanang law, wa gyud ta kasabot sa essential sa party list system, and while wa ta kasabot kadaghanan nato kasabot ta mo ingon nga sila ra nakabenepisyo. Buti pasabot ka ang mga politiko, nag-take advantage ng itong mga politiko. Ani. And for me, good right, dili tungod kay gi-rape ng ato ang party list system sa kaning mga traditional politicians nga ato na lang yung patiyon. Oh, ingon si Henry Shosey, ang ayang i-abolish na, may lang nas bag-o pa, politiko ra gihapon ang nagdumala, may pa federalismo ang isulong. Si Emerita Ridongo pamuno, pamunag sugod na, si sugod na. Ingon si Neil Duran, ang ayan gadjud ginawang business sa uban. Ingon si Ernie Mayol, imo na ning nabasa na si Ernie Mayol. I think nabasa na nako tanan. Okay. Daghan kay na si Robin Jr. Miniamin. Wala pa. Ang party list, we have 56 kanang reactions ba ya? Daghan ka ayo tag response. Ang party list ay isang batas ng COMELEC, source ng corruption. Tingnan ninyo, sectoral group, but ang representative hindi galing sa kanilang grupo. Halimbawa, sectoral na magsasaka, ang umupo bilang representative ay hindi magsasaka. Ginagamit lang ang party list ng mga taong corrupt. Agoy! Ang ayan rajod, ingon si Ramonito Arnado, ang ayan rajod kay dugang rana budget sa gobyerno, sudlan pag mga NPA front runner. Ingon si Arnie Kilantang, yes na yes. Angay, wag tango na, kay walay ayo. Si Julieta Gonzalez ay abolish dugang-dugang gastos sa gobyerno. Why gamit? Maraguman na ni Tana Akani. Judito Monsalur Armero, para nako ang party calls. Party list siguro. Party list, dili... ang ayan, ay, nilaban ni mo, attorney. Parang, si Judito. Say hi. Say hi to Judito. Ingon si Judito Monsalier Armero. Para nako ang party list, dili ang ayan i-abolish totally. Kaya naman sa party list na kahimog maayo ka ng Gabriela Bayan muna, anak pawis o guban pa, nga underground sa communist, maoy i-abolish. Okay. Ingon si Nono Hau. Maura ba niya, ako ipang-enumerate nga naay mga tarong, nga mga balaod nga nangahimo. So mind you, tanawon yun na to, i-check na to unsa nga mga balaod ang nangahimo ani atong party list. Actually, that's a challenge. Ako nag-research man ko, nagbasa man ko daan mo nang naka-enumerate. Kamu pag-research ko mo din, ha? Pag-research po mo, unsay mga nahimo, aning, unsa to inyong ibutaran nga party list, tanawa, unsay ilahang nangahimo sa Kongreso, ayaw na buta rin sunod, kung wa, good sila yung nangahimo. Akong ibutaran party list, kamarag, usara ka kuan makuha, no? Ako sa, nakakuha. Tony Spark! Ang ayan na, uy, kay gaskas lang na squartas gobyerno. Unsa may gamit anang mayor, congressman, gobernador niya? Sagulan o party list nga white claro. Angay na, i-abolish ni Tubag Zeros, Wiser, Gikilio, Tony Spark, may pa. Para why samok, ng tinubagay nis lang duha, I think. Ingo si Tony Spark, Rose Wiser, may gani, wala ko'y nadunggan, engineer party list, kay na. Basinog na gani, walang yun naka-advertise kay sa kadaghag representatives, a party list kanang nominees nga gi-present, no? Dili man gyud tanan atong nahibaw-an. Mauning kanang siguro naagribuhaton nga balaod para maklaro ning party list system o nya klaro nga representation. Ingon si Ichiyaki Lawag, ato ning pambasahon, ay kananaw gyud sila sa Facebook ro, no? Live. Pabor ako, Ichiyaki Lawag, pabor ako i-abolish ang party list kay gadala lang na samok diri sa Manila.
Ano sa Manila man? LV pickup. So meaning mga visible ni nga mga party list pero kanibe nga party list na akong nahibawan nga akong ipang enumerate tagyo dai klaro nga mga balaod na ginay klaro nga agi sa kongreso. Kanang actually ang inyoha mangong sentiment is against party list groups nga naalang diha tungod kay their supporting politicians nya wag yun nga himo kato tangtangon ta to nga mga party list. Ingon si LV isunod ha. Ingon si LV pickup dapat i-abolish na ng party list o si kwarta Governor Echo Lema, dapat lang i-abolish ka, walay gamit, useless ra na, rohol lapay. Ang ayan jud nga wag tango na ang party list kay kasagaran gigamit las mga politiko nga dagko nga mga politiko ug mga kalyado nga mga komunista para sa ilang kaugaling nga interest ug wala jud tinud anay representar sa mga marginalized kay walay tingog sa kongreso. Mabukal ang baba o man diri ko ning basa. Julius Lipitin, ang ayan mulang Adelina Andrade, ang ayan jud ang ihatag nila budget ug isweldo ana nila may pa ibayad sa utang ni tan-aw ni last. Mama na ang topic no last. Ibayad Saturday? Sa tax, utang. Unpaid tax, so ibayad sa tong utang. Mama na tong topic no trail. Ako ang ato ang whether ato bang bayran mag sovereign default bata or bayran lang yun ato tanang. Nitan-aw nila Saturday kay utang man oi concern ka siya sa utang. Ako sa di sukatog og nay utang. Gabriel Omelia. Daghang makatulog nga. Na sila'y utang. For decades. Ang ayan ay yun na wag tangon, wa na pulos. Marakubasaan ni Murag. Na may bagong. Marife. Rosalo Injuna, wag tangon, gadala glarot. Corpus Nilo. Kisa man ni. Ang ayan na, most party lists are not representing the marginalized sector. The party list made by millionaire and Joma's dogs. Agwe. Grabe, daghana part. Ang man na ni. Sanchez Dominic, ang ayan na, dugang lang na sa expenses sa gobyerno pero gipangwarta sa mga politiko o dato. Di ayaw, katong mga na-identify ninyo nga front di ay sa mga politiko, mga dato, mga dynasty, di na natubutaran. Kay kung ato ning padayon nun, nga sige supportan ni na bisitag yaw-yaw, pero sige gihapon silang butaran sa mga tao, naana na sa mga tao ang problema dili sa party list system itself. Mogud na akong giingon nga this is the only venue for the truly marginalized nga bisan pag sa katangason sa proseso sa election para nila naagi opportunity for them to be represented. Tangtango ni nato nga opportunity, we are dousing off, murag atong gipatay ang pinakagamay nga hope nga ma-represented sila sa Congress. Ingon si Jojo Ramil, ang ayan kaayo para nako wala na nahimo ang party list dinaa naman sa tight congress para pareha gyud ning baruganan. Wag tangon na lagi ning party list kay arubang lihok sa inyong mga local leaders and rumbohon sa gyud mga district representative and all that. Wag tangon not necessarily. Mao na ang kinahanglan na gyud kay representative nga mapaninglan gyud nimo ba nga oy kuan man ka party list man ka para farmer nganu wa man kay gihimo or party list man ka para women nganu wa man kay gihimo nga balaod. Namo na dapat atong attitude ray atong paninglan ning ato ang mga party list group, so we should start researching kani atong mga gipangsaway nga mga party list atong tan-aon unsa ilahang agi sa kongreso para makaingon buta kani sila dinhi ni angay mabalik sa kongreso ay ato nini pangtangon eh kana man gumuingon karay no nga kanang tangtangan na lang na kay umasa sila magamit ay tangtangan na lang ni kongreso ay kay wa mo gyud gamit atong kongreso unsa may mabalaod gihimo ana pero kung naay gihimo nga balaod nga mga nindot ato pong ibalik. Ingon si Rolando Baok, wag tangon og himo ang two party system ang politika sa Pilipinas. Ako sang gipang check ha kay murag na pay uban nga wa na nabasa unya dapat ato gyud na mabasa yung mga reactions kay nag effort ba yagud mo and thank you kaayo sa inyong mga reaction for being participative and for supporting our program niya. I-share sa din niyo nga video pang auhaga sa dito yung mga iyong mga friends nga. Oh, wag tangon na natong party list and awa ni Ingus Ryan Mark. Oh, parehab me. Why gamit? Share it on Facebook. Oh, si Ryan i-share. Mark, ka-share. I watch on Facebook. Mori, dapat ipang-share ng mga klase sa mga video, dili ng mga fake news ng mga video, kaning dapat yung i-share ang SAYRI nga video. Ay, two sides aron daghan ang ma-inform. Isan pag nagkasinabot mi, mag-two sides bayagin. So mag-away, mag-unidirig, maayo. Mangugat bayagin si Ryan, tanawa. Oh, may asa pa may na basa ani. Daghan kayo na, that's 56 kanang comments no as of count kana last na to nga counting kanang
happy yung kami na lipay mi nga grabe ang interaction mi aging simana pud ra grabe ka trigger ang mga tao sa tuang topic no nga si CTN ang ilang giaway actually dili to si CTN nga pangutan oh. Di ganito position sa si CTN oh, pangutan to namo kung unsa inyo ang baruganan okay, bahin sa tuang buto kay ani man gyud na diskusyonan ato yung istoryahan without insulting tanawa kami raya nag-insulto raya nag-insulto hay bagud mi sa mo ang panag kanang bingkil diri online live ni by woman kanang kuan man kita arguments facts o balaod mao gyud na dapat ang atoang pamaagi sa ato ang pagdiskusyon o panagsukliay sa ato ang mga huna-huna di ba ray yes onya 58 reactions attorney niya 57 in favor of me. Yeah. Dako-dako pag-iday may trabaho uno oh. Mga advocates oh. For the party list system. Sige lang, ako ning tunan og bayo, himuon ko ning part yun sa ato ang advocacya yun rin nga. Kanang, actually, it's about representation. Kanang, how are we going to have more representation for the marginalized sa ato ang katilingban? Kung ang party list group, which is one of the means na lang unta nga ma-represente ni sila tangtangon pag yun nato, and then, sorry, we might be a little bit hopeless na kung unsay gikinahanglan para sa to ang mga marginalized. Okay, so muna siya, nagdaog na, so dapat mahuwasan mo din. Kung nakadaog mo, congratulations. Ay, pangaway sa mga pildiro. Kung napildi mo, hey, sige lang. Maog yun. Kung kuan mo, kanang be gracious in defeat, be magnanimous in victory. Yes. Yes. Ano, unya, kay kanang kuan man sa niya. Ang dapat itong atangan, ani, kung unsa performance sa niyo magipangbutaran nga man ang daog, kay ingon si Judy Santa Maria sa The Broken Marriage Vow, papunta pa lang tayo sa exciting part. Yeah. Okay. Oh, yeah. So, and so, ato na lang pala salamatan of course, si Tatay Dudong, si Archbishop, Jose para Palma, sa kanyang suporta. Nanay Dayan. Si Nilo, si Dave, si Direk Jenny Widad, no, nga kanunay na itong kuyog yun, kada gabi sa itong programa, Ray. Thank you to my makeup artist, Attorney yes, Noemi Chuya. Yes, mapraktisa ni sariling sikap. Sumunod to siya, ha? Dapat inyo nang atangan, inyo magipang butaran. Kung unsay performance, ana, sa musunod nga tulo katuig sa national, sa musunod nga unom katuig. Kay papunta pa lang tayo sa exciting part. O natin panahon, magkita ta next Saturday pohon. Dinilang sa iyong paborito ang kasaw matag Sabado sa panihapon, Sayre! Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Alam ni Ger na tayo ay tuloy. Lahat ng patuloy, patang sa aking